Batanong gituhang adik, may unay og sunog sa iyang kwarto. May na lang kay wa makabdako ang kayo, kay abtik nga nakatabang ang iyang makabanay og mga silingan. Ryan Suroti, Sugilimi. Diriyot nga maugdaw ang panimay sa pamilyang Alo sa sitio San Antonio, Barangay Santa Cruz, dakbayan sa Subo mga pasado alas 5 kagahapon. Gingong gidauban ni Matsui, 19 anyos ang iyang kwarto, nga puno sa mga basura. Daling nakatabang ang mga silingan sa pagpaong sa kayo, dihang miulbo kini. Gituyo niya kay murag na siya, nakagamit siya ka ng ginadili ba, drugas niya. Kaya pangununa na, wala na. Nga mo to, tanan nga butang, iyang gipangtapok din, iyang gibubuag gas. Nya gidusitan niyo. Kita tapos tayo. Naabot ko dira sa tubangan. Yung sa may gibuhat yung sunod. Una nitugan sa mga ante para maandam ng mga tubig. Dugang sa magawang sa sospek nga nausab ang batasan sa iyang manghod, sukad niya atong milabay nga sinulog. Nagtuo kini nga nilisuan sa pangisip ang iyang manghod kay nagumon sa ginadaling drogas. Gingong nagsige nagbahad ang sospek nga iyang sunugon ang ilang balay ug ang kaugalingon. Mao nga nangandam ng daan ang pamilya ug mga balding tubig nga ilang ibubo sa higayon nga iya kining buhaton. Para na ko murag sayop sa ilang gibuhat. Sige sa tuntay buhaton. Dapat ato kay mao naman toy plano. Ilaw na itong gipa safekeeping yung itong bataa aron nga dili itong mahitabo. Magay kay nadali nila na nakakaon na rabag yun ang kayo ubay-ubay po. Di pangita sa iyang pamilya si Mitsui, kinsa daling misibat. Giandam na sab sa kabumbiruhan ang pagpasaka og kasot arson batok ni ini. Ryan Sorote, News 5. Di lang di ay ang Cebu City Jail mooy nagproblema sa kahot sa ilang piniriso kay bisan warden sa prisuhan sa Dakbayan sa Bugo, may hangyo na sa mayor sa mong lugar nga mahatagan silang lugar nga mas hamugaway. Julie Tainar, Suginlimi. Bisan ang Bureau of Jail Management and Penology sa Dakbayan sa Bugo, mihulagway nga congested na ang ilang prisuhan kung basihan ang standard ni ini. Matod pa, walay livelihood area ang Mong City Jail o wa sa conjugal area alang sa mga magtiayon. Based sa humanitarian, what do you call this, standard, talagang congested ang pandere. Tanan na cases dere. From pinaka-grave case to the lighter case. Nihangyo na si Jail Warden Ibar sa Balca Mayor Junie Martinez nga unta matagan sila og luna nga mo'y tukuran sa mas hamugaway nga City Jail. Gibutyag ni ini nga usa ka commercial lot ang gitukuran karon sa maong pasilidad. He was able to mention na ibalhin ng jail dire kay this area is a commercial area. But nangita pa si Mayor og kaning lugar kung asa ibalhin ng jail. Adunay 116 ka mga piniriso ang anaa karon sa Bugo City Jail, diin ang napulo ni ini mga babay. Julie Tenor, News 5. Walay tarong nga report ang DSWD sa gipahigayong panagtigom kaganina hinungdan nga gigisa og mga pangutana ang social worker nga gipada. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. How many families were able to avail of the 120 food packs? So, can you give us a specific amount? Gigisag mga pangutan ng social workers sa Department of Social Welfare and Development, kalabot sila mga liquidation sa mga napudapod nga relief tax sa aminang Subo nga napiktuhan sa Bagyong Yolanda. May tingkag ang dunggan sa mga tigbalita, di ang pagpresentar sa social workers sa report silang distribution, dunay kuwang. Mato ni Shiba Dabon nga mikabat sa 120,000 ang napudapod nga relief tax sa Northern Cebu. Din dunay 118,000 ka pamilya. Di ang gibanabana, nasuta nga tag sa relief tax ang nadawat sa kapamilya apan ang tubag sa social worker. So I wish I could give you the accurate data, but as of now I have the limitation. So dili ko makahatag, no? So probably sir, pwede na siya nato nga malantaw unya. Gihulagway sab sa Armed Forces of the Philippines nga anaa sa 75% sa recovery ang dapit sa Eastern Visayas. Diin mitabang sila sa pag-rebuild sa pipila ka mga tunghaan ug tambalanan didto. For their succeeding activities, at least all the construction projects that they are going right now is at the 75% completion. 2 of these are schools and 1 is the Leyte Provincial Hospital in Palo, Leyte. Local as well as the foreign contingents doing their best and trying to, of course,
to alleviate the victims of Typhoon Yolanda. Leslie Caminado Vistil, News 5. Gipaning kamutan sa mga opisyalo sa Barangay Paknaan, Mandaue City nga madayon karong tuigang ilang Silhig Festival bisan pa man sa kakuwang sa pundo. Madin Sabang, Sugin Limi. Bisan og kuwang pa ang pondo sa Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandaue alang sa ikatulo ka tuig nilang Silhig Festival, malaumon si Kapitan Malakia Soko nga mahinayon gyud kini karong Pebrero 9 adlawng Domingo. Gipresentar kaganina ang 15 ka mga kandidata alang sa Miss Paknaan. Mga silhiglanot mo ay bitbit sa mga kandidata, timailhan nga ang Barangay Paknaan mo ay tinubdan sa mga silhig sa Sugbo. Buot ni Kapitan Soko nga mahimong silhig capital na unya ang iyang barangay. With the abolition of SK funds, na free food, SK Council, na free food ang funds, no? But then, we are trying our best to find ways masustain gyapon nato. Padayon pa karon nga nagtigom og pondo ang Barangay Paknaan alang sa ilang kapistahan. Malaumon kini nga pinaagi unya sa tabang sa mga pribadong individual, mahimong malampuson ang kalihukan. Ang katawan ato gyapon giauhag nga musaksi kay bisan tuod ingon ani nga murag limited ta jutay pero nindot gid gyapon ang mga kalingawan, no? Madin Sabang, News 5. Usa sa mga tinugdan sa mga utanon sa Dakbayan sa Sugbo ug sa mga kasilingan ng lugar mao ang Bukirang Barangay sa Mantalongon sa lungsod sa Dalaget. Giangkon sa mga residente dito nga sud lang sa 2 ka semana miubos ang produksyon sa ilang mga utanon. Hinungdan nga mahal na kining mapalit sa carbon public market. Aniya ang special report ni King Perez. Nailaisip summer capital of Cebu ang Mantalungon sa lungsod sa Dalaget. Apan tungod sa miaging low pressure area nakasinati og talagsaong kabugnaw ang mga residente dinhi bisan pa nga naanad na sila sa bugnaw nga klima. Doon na sa mga midahiling yuta sa pipila ka mga dapit, human mihumok tungod sa linog ug bagyo sa miaging tuig. Gitawag sa bang Mantalungon isip vegetable basket of Cebu. Kay kini ang tinubdan sa mga utanon sama sa mga gipamaligya sa grocery stores ug merkado sa Sugbo ug ubantang silingang probinsya. Matud sa manimbangay ug utanon dinhi sa merkado sa Mantalungon nga ni menos ang nangabot ng mga utanon nunot sa bati nga panahon. Gingong wa na makabawi ang mga mag-uumahuman sa bagyong Yolanda, misamot na nga kanunay ubos ang temperatura sa lugar. Ang mga pang-supply na para sa ubang lugar, natanggo nga, gibalik man. Nasayod ng daan si Mayor Ronald Cesante human pa si Dani sa Pag-asa nga apektado gyud ang Mantalungon kung way hunong ang uwan. Ana sa 16 to 19 degrees Celsius ang gibugnawon dinhi sukad ni adtong wa pa ang bagyong Agaton nga miresulta sa pag-ubos sa produksyon sa mga utanon sud sa 2 ka semana. Giingong ana sa 60 ka tonelada nga mga utanon unta ang mga bot sa bagsakanan matag adlaw apan menos na kini og 25%, hinungdan nga misaka ang presyo sa tanang utanon og 35%. May na lang kay wara maapektuhi ang mga binuhing hayop. And so there's a corresponding spike in prices. Sa dulan 30 ka tuig nga pagpamaligya og utanon karon rasab nakasinatay og grabing kabugnaw sa ilang dapit. Siya mao'y mubaligya ining mga utanon sa iyang igsuon sa carbon public market. Labing mahal sa iya napalit ang sili espada nga nasa 35 pesos matag kilo. Gisundan kini sa petsay og repolyo nga kaniadto tag 10 pesos matag kilo. 30 pesos ang matag bugko sa sibuyas dahonan, 15 pesos ang matag kilo sa gagmayng carrots, mapalit sab sa 12 pesos 50 sentimos ang kamote, samtang labing barato nga gipalit ini ang 12 pesos nga buok sa sayote. Mga problema jud kay usa pa may panganabuhi anamo nga utanon magyamong gisaligan. Bisan sa kabugnaw sa panahon wara maapektuhi ang pagtungha sa mga tinun-an. Matud sa usa sa mga magtutudlo sa Mantalungon National High School nga menos ra ang nang-absent sa mga milabayng adlaw. Wala raman sila kay murag normal naman nila pud hinuon ang klima diri kay bugnaw man gyud diri. Grabe gyud ka bugnaw. Dili pareha sa unang ba nga
medyo muinit. Hararong oras sa init na gid siya. Gisaad ni Mayor Sasante nga andam ang lokal nga kagamhanan sa pagtagad sa mga panginahanglan sa mga mulupyo. Of course, we are always multi-functional team. We have the equipment, although we do not, of course, invite calamities. Wa na sayo ang mga lumulupyo sa Mantalungon, lungsod sa Dalaget kun hangtod kanu sa Amulanat ang talagsaong kabugnaw ning dapita. Hinungdan nga ilang gilaom nga mobalik na unta sa normal ang panahon diri aron mahibalik na sab ang igong supply ug barato nga presyo sa mga utanon. King Perez, News 5. Upaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Enero 23, tuig 2014. Kini si Frank Manilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!